O bayo, dugang pa dahil nga timang atong pagkataton. Kabahin sa pagkaon. No, unsa magining kabahin sa pagkaon ni Kisoon? Unsa may atong basihan? Ganong ginadili man gyud ang pagkaon? Nga tinuod nga ang tinuod magud niya na ang atong batasan, no? O ang atong kinaiya nga atong hindoan dili ang pagkaon. Na natong bantay nagsuon, nga ato na duha ka klase nga pagkaon. Ang pagkaon sa espiritanong pagkaon o ang pagkaon nga tawhanong nga pagkaon. Asa may inyong paborito ang nagsuon nga pagkaon? Ang pagkaon ba sa espiritanong bahin o ang pagkaon ba sa tawhanong pagkaon? Usually, ang pagkaon sa tawhanong pagkaon, ang kasagara nga gipaborit, no? Ang mga paborito sa atong mga igsunan. Kay sila nga mga protestante mga igsuon, wala man magtuo sa espirituhanong pagkaon, kay wa man sila makakalawat. Apan kita nga mga Katoliko, binunyagang Katoliko, mukaon kita sa espirituhanong pagkaon, ang lawas ug dugo ni Kristo. O karon sagutan, ang espirituhanong pagkaon pan sa kinabuhi. Juan 6:35. Juan 6:35. Si Jesus mingon kanila, ako mao pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang mori kanako dili nagayod gutomon. Og ang muto kanako di nagayod kuhaon. Og si Kristo igsoon ang mismong pan, ang mismong pagkaon sa atong espirituhanong pagkaon. Na maghatag kanato sa kinabuhi. Ang mukhaon ni Kristo di nagayod gutomon. Ang mainom sa dugo ni Ginoong Kristo di nagayod ahon. Diya sa espirituhanong kahimtang sa tao. Ang pagkabalaan o ang pagkamatinud-anon sa pagsimbag pagdayeg gina sa Ginoo matag adlaw sa Sabado. Matag adlaw o Domingo, rather. Igsoon mo ka na igsoon. Nga ang espirituhanong pagkaon makahatag kanato sa kalawasan, no? O ang Mateo 4:4. May tubag si Jesus, ang kasulatan nag-iingon, ang tao mabuhi di sa pan lamang, kundi sa matag pulong nga usab nga gisulti sa Dios. Kining mga pulong natong madungog, kining pulong sa Biblia, kining pulong sa Dios, usab pagkaon sa atong ang espirituhanong kahimtang. Kini importante natong madungog sa matag Domingo, sa matag simba nato igsoon, o bisan piman sa bisan unsang panahon. Once ikaw maminaw sa pulong sa Dios, nakakaon ka sa espirituhanong bahin, espirituhanong pagkaon. O karon, atong isugutan, ang tawhanong pagkaon, kaya gikonsumo, no? Usually, gikaon sa tao, aron mabuhi ang tao. Sa Genesis 1:29, ngato sa 30, unya mingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom, nga may binhi o ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gitawag ko sa tanang ihalas nga mga mananap o sa kalanggaman nga mga tanom nga lunaw aron ilang kanon. O mga igsoon, mao kana ang nagapamantuon nga ito na tawhanong pagkaon, ang literal nga pagkaon nga nagkinahanglan kita aron kita nga mabuhi. Higala igsoon. Og matod pa igsoon sa Matthew 15:17, wala pa di ay kamo makasabot nga ang musulod sa baba sa tao mo padulong lang sa iyang tiyan ug unya mugula sa iyang lawas. O literal kay igsoon nga atong masabot nga ang pagkaon sa material nga pagkaon mo asulod lang sa tiyan o gamugawas lang sa nausab sa ato ang lawas. O kana ang gitawag og tawhanon nga pagkaon. Apan ang pinaka-importante pagkaon higala igsoon nga nagbaton kanato sa kaluwasan, mao ang espirituhanong pagkaon nga mao ang lawas ug dugo ni Kristo. Nga iyang giula didto sa krus og nahimong tinuod nga pagkaon. Og mga igsoon, ato karon isgutan ang pagkaon nga gidili kaniadto o karon ipakaon na. Mga pagsumpak, nga naman mong mga Katoliko, nga mukaon man mo, og baboy, og dugo, nga gidili man kini sa Dios. Gamito nila ang Levitico 11:7-8, nga ang baboy, bisan tuod kon
pikas ang kukuk nini dili man kini musap sa kinaon busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw ko mo pagkaon sa karne ni ining mga mananapa o muhigap sa patayng lawas ni ini kay hugaw man kini alang kaninyo. O kana mga igsoon ang ilang pagsupak. Gamiton sa nila ang Deuteronomio 14:8 ay usab kamo pagkaon o baboy kay bisan pikas sila kuko dili sila muusap busa hugaw sila. Og mo kana ilang pagsubak igsoon kabahin sa mahugaw nga pagkaon. Og kana mao man ang daang tugod. Apan karon ang tubag. Mahimong kanon ang tanang pagkaon. Matod pa sa Marcos 7:19. Kay ang pagkaon dili man mosunod sa iyang tiyan. Ang pagkaon di man mosunod sa kasing-kasing. Kung dili ngadto man sa iyang tiyan o kung di magula usab gikan sa iyang lawas. Sa pagsulti ni Jesus diini iyang gipadayan nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. O gani matod pa sa Marcos 7:19. Nga gipakaon ang tanang klase sa pagkaon. No? O gamatod pa igsoon sa unang Korinto 10:25, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya niya sa merkado. Tiyaw mo na may igsoon. Pwede na itong kanon mga bisan unsang klase ng karne kung gibaligya gani sa merkado. Unang Korinto 10:25. O matod pa sa Salmo 147:19-20, gihatag sa Dios ang balaod alang sa Israel, walay labot ang ubang nasod. Sa klaro na igsoon, ang kining pagdis pagkaon alang lang sa mga Israelita. Unsa man ang Israelita? Mga Hudyo. Alang lang sa mga Hudyo. Alang ka na itong mga kastuanon, ginuan na ang pagkaon. O mo ka na ang gipadayan. Nga ang kamaturan, magapamatuod. O ang pinagiyag 2:9 o ang 3:9, nagpakahudyo, iyan ni Satanas. Ang nagpakahudyo, iyan ni Satanas. Kaya kita mga kastuanon, iyan man sa Diyos. Apan kung magpakahudyo ikaw igsoon, nga bisan pa o gakastuhanon ka, gusto gikang mo dilis pagkaon, nagpakasatanas ka. Iya, mato pa, nagpakahudyo, iyan ni Satanas. Basta delikado igsoon. Pag ilagay sa pagkaiyan at sa Diyos, no? Okay, so ang pagkaon walay lamot sa kalwasan, no? Bisan unsay mong pagkaon niya, walay lamot na sa kalwasan. Kay matod pa sa Roma 14:17, kay ang gingarihan sa Dios dili man pagkaon o dili man pagkaon o pag-inom kundi pagkamatarong, pagkigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Mao kana ang panagdait. Ang panagdaig mo kana yung pinaka-importante sa itong kinabuhi. Apat kung mukaon kag sobra po na, sala na po na siya. Gluttony man na siya. Sala ka na yung soon kung magsobra na ang pagkaon. Apan kung kita nagadaig, nagasimba sa Diyos, mo pinaka-importante. Mao ang makaluwas ka na ang pagilag Diyos, ang pagsimba sa kanunay, ang pakigdaig, o pagkapuno sa Espiritu Santo. Mao ka nagkaskutan sa Roma 14:17. Okay, sa Roma 14:2, mao sa panggiingon. May nagtuo nga makahimo sila pagkaon sa bisan unsang pagkaon. Apan huyang ang pagtuo, huyang sa pagtuo ang mukaon lamang og utanon. Okay, sa man mukaon utan. Ang mga vegetarian, huyang og pagtuo. Matod pa sa Roma 14:2. Huyang og pagtuo ang magkaon ng utan. Ang nag-ilang nga pwede ka uban sa panalangin, kita adunay dakong pagtuo. Kay dili man makahugaw ka na itong bisan unsang pagkaon. Busa nga ato karon pamalandugan, nga bisan unsay mo kaunon, o nagdahig ka sa Ginoo nagampo, o napulong ka sa Espiritu Santo kana ang maayo. O gani igsoon, ang unang Korinto 8:8, ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Dili makadaot ang dili pagkaon niini o makaayo ang pagkaon niini. Mo lagi igsoon. Bisan pa ko sa atong pagkaon di na makadaot sa ato o di po ta madaot di po ta makaon. Kay wa lagi na ilabot sa kaluwasan igsoon. Unya ang buhat 10:15
ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga ginluan na sa Dios. Kita igsoon gihinluan na sa Dios. Ang tanang klases pagkaon gihinluan na sa Dios. Basta igsoon pamalandong. Nga walay labot sa kalawasan ang pagkaon. Hinunua, makigdait kita, magtinabangay kita, mag-ilampuay kita. Hinunua, magdait kita sa Dios. O pinagi niya na mapuno kita sa Espiritu Santo. Nankaroon, atong isgutan, ang kamaturan, kabahin sa kahinlo o kahugaw. Unsa man gyud ini? Asa man ang kahugaw. Ha? Ato karong sayran igsoon. Ang kahinlo mao ang kasing-kasing o gunahuna sa tao. Ang kasing-kasing diha sa Mateo 5:8. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. O mo din na igsoon. Adto na kay kahitlo sa kasing-kasing, bulahan ka nga adto kaputli o makakita ka igsoon sa presensya sa Ginoo, sa presensya sa Dios. So sa una-una igsoon mabasa usab. No, kahitlo sa una-una mabasa sa Roma 12:2. Aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit o makapahimuot kaniya. Muna igsoon nga kinahanglan nga magapahimot kita sa Dios aron adun na kita kahidlo sa atong una-una. Kaya makakita kita sa Dios o makapahimot kita sa Dios nga makaila kita sa maayo, sa hingpit, no? Unsay hingpit, unsay nindot. O lain pa igsoon, dili makahugaw sa tao ang pagkaon. Marcos 7:19. Dili makahugaw sa tao ang muagis sa iyang baba ug mosulod sa iyang tiyan, ug dili man sa iyang kasing-kasing, ug magawas raman sa iyang alawas. Muna igsoon, nakita natong pamalandungan nga ang kahinlo sa kasing-kasing ug gunahuna ang pinaka-importanteng basihan sa pagkakristohanon, ang pagkatinuod ng Kristohanon. O ang Matthew 15:20, mingon, dili makahugaw sa tao ang mukaon nga walay pahunaw sa iyang kamot. Ay batasan manggod balaod man ni sa mga Hudyo nga kinahanglan gikan mo hunaw adi sa kang mukaon. Apan batod pa sa balaod sa mga Kristohanon, nga bisan pag di ka manghinaw, unya mukaon ka, dili makahugaw kanimo. Kay wala lagi lamot ang pagkaon diha sa kalawasan. O gigalig soon, eskutan nato kining kahugaw. Unsa man kining kahugaw? Ha? Importante nato masayran nga ang kahugaw mao ang daotang mga buhat sa tao. Dili makasunod sa gingharian sa Dios kung adto na kay mga daotang buhat, no? Daotang buhat sa tao. O kana nagapamatud ang unang Korinto 6:9 at 10. Sa walay duwa-duwa na sayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw paglimpong kay ang mga tao nga maghialawason o nagsimbag mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakighilawas sa isig kalalaki, isig kababae o kawatan o hakom o mga palahubog o tigpagbutang-butang o mga malapason sa balaod o dili makasunod, no? Kini sila dili makasunod sa gingharian sa Dios. Tiyaw mo na may igsoon, kung doon na kay kahugaw sa buhat sa tao, unsa man kani, dili makasunod sa gingharian sa Dios. Munang gilid kayo igsoon natong pamalandungan, nga di ka makasunod sa gingharian sa Dios. Kitang tanan nangandoy manggid kita nga makasunod sa Dios, busa likayan ta kini mahugaw nga mga buhat sa tao. Ug matod ba sa Marcos 7:20-23, kini mas ni samot ang pagkangilngig. Atong basahon sa 21. Sa lawayong pagkigilawas, kung sa man sa lawayong pagkigilawas, kanang di nimo asawa. Di ka na pwede. Di ka malawas niya na igsoon. O pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, akalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, muna gini, pagkamapaytason, kabuang, no, kining tanan,
nagagigyan sa sulod sa tao o maoy makapahugaw kaniya matod pa sa Biblia. Makapahugaw kaniya kining mga buhat. Buhat nga kalaway, buhat sa kadaot, buhat sa kabuang. Di kayan ginaigsoon, kaya di ka malawas matod pa sa unang Korinto, sa 9 nga di ka malawas, di kini mga butanga, di makasunod sa kingharian sa Dios. Kaya matod ba? Sa Roma 14:7 nga ang kaluwasan mao pagigdaig, mao ang pagdaig, mao ang pagkapuno sa Espiritu Santo. Unya, kung nakakaniining mga butanga, maluwas ka. Makasunod ka sa kingharian sa Dios kung kining magkigdaig ka, matinabangon ka, magsimba ka, matag Domingo mag-ilakag adlaw ipapahulay alang sa Dios. Magkahingkit ang alang sa Dios. O kung adun na kay sa laigsoon, nga bukat ikumpisal ka na. Aron ka makabaton sa kalawasan o kana ang kamaturan. O gani mabasa usab sa unang Timoteo 1:5, ang tuyo niining maong pahimangno, mao nga magbaton kamo gugma gikan sa usa ka tutli nga kasing-kasing, limpyo ang konsensya o tinuod nga pagtuo. No, pagkanindot igsoon sa usa ka tawo nga dunay tuyo sa pagpahimot sa Ginoo, diin ana ikaputli sa kasing-kasing, o kalimpyo nga konsensya o tinuod nga pagtuo. Tinuod nga pagtuo gani, importante nato lang batunan nga atong pagtuo nga simbahan gitukod sa Ginoo dili sa tao. Ang atong pagtuo nga magkinabuhi kita diha sa kihinlo. O magkinabuhi kita kauban si Kristo diha sa katapusang panihapon, matag misa adlaw nga Domingo igsimba. O gigala igsoon, adunay atong isgutan, mao kini igsoon, kay wala pa. Kay wala sa pagkaon ang kahugaw kahinlo, kundi ana sa kasing-kasing una sa tao, busa kaon kamo sa bisan unsang idalit. Pagdawat sa bisan unsang idalit, kaon ug inom sa ilang idalit. Lucas 17 nagaingon, pabilin kamo niadtong balaya, kaon ug inom sa ilang idalit, kaninyo kay ang mamumu angay dayon nga suhulan. Mao kini ang mga gibuhat sa mga apostoles kaniadto, nagsangyaw sila sa pulong sa Dios, nagpakailap sila sa mensahe kabahin sa ngalan ni Kristo. Og moadto sila sa kabalayan, ang nagpakaon kanila nahimong matinabangon og ilang gidawat ang gidalit ngadto sa mga mamumuo, no? Ngadto sa mga magsasangyaw. Og igsoon nga modawat kita sa idalit bisan unsang pagkaon kana kay gihatag ato ginangdawaton. Okay, sa Lucas 10:8, kung moadto kamo sa usa ka lungsod og dawaton kamo nila kaon sa ilang idalit. Busa gani sa mga Catholic Defender moadto sa nagkadaiyang nga mga parokya o sa idalit sa mga parokyano, dawaton gyud kay gihatag man. Kay kini man ang buhat sa pagsangyaw nga bulahan kadtong mga tiil sa mga magsangyaw, nabisan pa man naabugan, panayon sa gihapon, nga naning kamot, bisan maulanan, mainitan, alang lamang sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Og ang unang Korinto 10:25, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne, nga ibaligya diha sa merkado, sa walay pagagad sa inyong konsensya. Og igsoon nagpamatud kini, nga ang bisan unsang klase pagkaon diha sa merkado, karne, no? Matod pa, literal nga itong padumog. Mabasa sa Biblia. Nga bisan usang klase karne, di na baligya sa merkado. May mo na itong kanon kay kinagibaligya man. O mo ka na ang kamaturan igsoon, kabahin sa kahinlo, kabahin sa pagkaon. Igala igsoon, ang pinaka-importanteng bahin na atong mabalon sa atong kinabuhi isip kustuhanon. Nga magbaton kitag kahinlo sa atong kasing-kasing. Magbaton kitag kahinlo sa atong hula-hula. Magbatong kita grinlo sa atong mga buhat. O kana mahimot ang Dios o makabaton kita sa kaluwasan. Kay ang makasunod sa kingharian sa Dios mao kadtong mga tao nga giputli sa Dios. O mao ang gitawag og mga balaan. O kitang tanan gitawag sa pagkabalaan. Gani ang atong simbahan adunay mga santos. O gana igsoon ang mensahe na atong gipadagaytay kaninyo
ang kamaturang punong kabahin sa kahinlo, kitaw sa pagbaton o kahinlo. O kini ang inyong alagad sa makausa, magaingon, ang pulong sa Dios mong pulong nga ikaw gako, adunay kalabutan nga masayod nga salamat mayong hapon sa tanan. Amen.